Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano kita kini inyong ato ang programa sa TV Apolya.com ito gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir R.J. Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So karon na naatay tagaan og reaksyon. Actually 2 days na nato ni nakuan na nadawat pero tungod kay na natin mga schedules nga mga videos nga ato ang tawag ining gi-upload. So mo ni hinungdan nga karon pa nato na hatagan og reaction kining video sa atong higala nga gikan sa gikan sa Seventh Day Adventist nga kining pundok nga gitukod og mga Amerikano. Yan. So karon ato ang unang paminawon kay actually kining iyang reaction man god nag-reaction man ta sa iyang video katong dialogo nila dito sa Tagum City. Then after on that, so at ato ang gibuko ang iyang dokumento, ato ang tawag ining gitagan og reaction katong iyang gibasa. So ang nahitabo ni reply pud siya kay ngon pa niya tinuod gid daw siya kay iha gud daw ang gikuan, iha gud daw ang tawag ining gibasa ang maong dokumento. Ingon pa niya dokumentong Katoliko daw. So ato na siyang paminawon before ta maghatag og tawag ining reaction mga sir ug mga ma'am. Argumento ni Arsenio na matod niya wa ko nato gitugaan unsa nga libro ang atong gibasa dito sa panahon sa Tagum City. Ngali guys, wa siya kahibalo nga kana nga libro tong gibasa, ila tong libro. So atong i-refute ang iyahang pag-deny sa atong gibasa o atong ipamatuod nga katong atong gibasa dili to tumo-tumo natay ebidensya. So ato agad ang libro ha. Ang tawag ining iyang basahon tanaw na to kung ato abang libro iyang basahon. O kanang atong ebidensya dili na self-serving, ila gid ang libro. Paminaw guys. Ang ilang basihan, puros referensya, puros encyclopedia. Siguro ko, naani sila Encyclopedia Britannica, World Almanac, mupamatuod nga si Kristo nagtukod si Bahang Romanong Katoliko. Aban, diha ka na, sa Bible wala, di na mapamatudan. O sa gisulting soon, tunay libro din niyo, amotog na amo ani, kanay isog girigalo gini sa akong amigo, di lang ko i-mention. Kay ako ko sa giprotektahan isoon, ilan din hing libro. Mato din isoon, sa mga libro, Catholic, believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. O sa koneksyon, ang Romanong Katoliko kuno, mituo sa Santo Papa, nga ang ilang pagtuo, giusab kung unsay nasulat sa Biblia. Giusab. Ang Galatia chapter 1, verse 9, o 8 to 9. Bisan kinsa nga magwali, sukwahi sa mo kinawali, ipatunglo siya. Klaro, ang Romanong Katoliko, nagwali, wala sa Biblia. Third point na sa gikutlo nga reference ingon pa niya ang simbahang Katoliko daw pwede daw magbag-o sa nakasulat sa balang kasulatan o sa nakadakong bakak. Way pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga muusab siya kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan. Duda ko sa iyahang gibasa. Nga naman kay kini mo mga tawhan na magbasa magkutlo og reference, particularly Ataques Katoliko, bisag standard pa na ilang ikutlo, sarambawon nila na og tawag ining basa. So atong basahon guys ng libro. Di kanang libro guys. Kailan ng libro guys? Na So ang iyahang gikuptan nga libro kining the Philippines and the government by Gregorio and Sonia Saide. Migo, dili man na librong Katoliko. Di makakumao mo distinguish kung unsay libros Katoliko o dili libros Katoliko. Secular book man na. Nga ang writer ana mga historians si Dr. Sonia Saide and Dr. Gregorio Saide. Dili man na sila mga obispo. Samot na nga din sila Santo Papa. Samot na nga wala dili sila sakop sa itawag kining Sacred Congregation of the Doctrine of Faith kay para magbutang ana nga mga dokumento nga para ingnon nimo nga iyan na sa simbahang Katolika. Ang amahan bias bakak mo ning yawa. So mana di ta pailad nino mga tawhan na kay tanawa ra gud the Philippines and its government by Gregorio and Sonia Saide. Gihimo niyang libros Katoliko pagkabangagan na lang. I-continue na to. dinhi sa page atong basahon guys para nga dili kita ingon nga
nagbayas sa bao na makakta kay isa man nga inunta nga na makakta guys nga public na ba to, no? So di gid na pwede guys nga mamakakta kay daghan mga tao igsoon nga nanginahanglan kamaturan. So guys, ako pagkita so guys kining book. Kung unta mabasa nyo guys kining libro. Ang gisulti diri guys, ino dinhi. Catholic believe the Pope in the Vatican and so Rome can change what the Bible says. So, klaro kay guys. So, ang iyahang tawag ining gibasa kining libro nga gisulat ni Gregorio and Sonia Saide. Mao ni siya ang iyahang gibasa. Catholics believe the Pope in the Vatican and so Rome can change what the Bible says. So di ara pud siya kutob. Unya wa niya masabti or gimisinterpret niya ang tawag ining punto sa maong gitawag og writer nga si Gregorio and Sonia Saide. Unsay buti pasabot ang word nga change nga naa dinha. Kana nasa una-una ni Mr. Alado ug sa mga sabadingkoy nga tawag ining pag-usab or kining paghimo og butang lahi sa gisulti sa balang kasulatan. No. Ngano man tungod kay ang word nga change man gud dinha. Ang buti pasabot anang change dinha. Kuna to ang tawag ining tan-awon, change ang meaning niya make, different, alter or modify. So, pag maingon tawag ining change, but pasabot ana make different. Pagkahuman alter or modify. Dili nang gitawag og kanang maghimo kag butang kontra sa gisulti sa bala ang gitawag og kasulatan. So kung nato ang tan-awon, balikan nato ni ang dokumento nga iyahang tawag ining gikutlo, ngano makaingon man ta nga dili change as into counter to supak mahimong gitawag og magsupak ang bala ang kasulatan kay naghatag og example. Si Gregorio and Sonia Saide, for example, the popes has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus, pagkauman is Mother Mary and the other biblical characters like sabi ni di na ko kay tawag ini nga maklaro din ha. Okay, like ano ba din ni biblical characters like priest Peter, Paul, Mary and Magdalene etc. So dinhi kung ato ang tan-awon mga sir ug mga ma'am, ang word nga change nga buot ipasabot ni Gregorio Saide refer na dito sa modification of the faith from the Bible. Mo man ibut pasabot kinaman sa example. Naaman siya itawag ining gihatag nga explanation concerning anang word nga change nga naa dinha. Number two, wala man siya maingon nga this is the official teachings of the Catholic Church. No. Naghatag siya tawag ining example sa general belief na gituuhan sa mga Katoliko. Pero ang simbahang Katolika na ay official teaching. Kung sa man ang official teaching ng simbahang Katolika, the Christian, the Catechism explained, ang ingon din thereby no new doctrines were taught by these truths we declared to have been truly revealed by God, and thenceforth they become dogmas of the faith. The Catholic Church derives from Holy Scripture and from tradition the truths that God has revealed. Ngano man kay ang Santo Papa ingon pa dinhi that the Roman Pontiff have defined that those matters must be held with God's help. They have recognized as in agreement with sacred scripture and apostolic tradition. So kanang word nga change ang giingon din na ni Gregorio Saide, dili na ang pagsungag sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dili na ang pagsungag. So lahi ang una-una ni Mr. Alado o una-una ni Gregorio Saide. And at the same time, same nga mga writers, Gregorio and Sonia Saide, nagtug-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maunang iglesyang gitukod ni Kristo. Yan. Again di na librong Katoliko Kaya gipatuon ni Mr. Alado nga libro doon ng tawag ini nga Katoliko. Di ba? Sige, ato ang ipadayon ni iyang gisulti. Ang libro dili ni sa Adventist. Dili na mo libro. Libro ni sa Katoliko. Mo nang wrong, mali. Dili na libro sa Katoliko.
Nga naman kay kanang mga writers ana dili man sila part sa magisterium. Kay para ingnon nimo nga libro ng Katoliko. Ang amahan sa bakak mo ra ba gyud ning yawa. Mas katuhuan ni siya kung kami ang mugamit kaysa ang Katoliko ang mugamit. Kaya nga naman, It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman tungod sa hinungdan nga gisuppress nimo ang tinuod, dili mao ang punto sa maong gitawag writer niya gisabot-sabot nimo imo. Wa pa gyud nimo tarong nga og basa. Nga naman kinahanglan may continuation na may example sa word get change. Di ba? Dili man naingon nga nasa mo sama yung una-una nga tawag ining supak sa gisulti sa balaang kasulatan. No, mali. Next point. ang kining libro dili na mo pero misupak sa doktrina sa Romanong Katoliko. Kini Sunod gisupak sa doktrina sa Romano Katoliko. Wrong. Mali. Nga naman kay naghatag og punto si Gregorian Society sa general belief sa mga Katoliko. O sa muhatag nila official teaching simbahan Katolika. Ako rin ba itong gibasa ng official teaching simbahan Katoliko? Di ba? So, pataka lang yun nga itong amigo. pamatuod nga Romanong Katoliko gyud usa ka simbahan nga tinunglo. Busa kes nabasa na to. Mao ba? Kung ang simbahan Katolika o sa kasimbahan na tinulo, yung anong kasunod-sunod mo man ng Biblia? Kasi simbahan Katoliko man na. Continue. So wag kita na makak, wa mo ta nagbutumo-tumo, atong gipruibahan. Sumala silang libro nga ang simbahang Romanong Katoliko Kabakakon gud ining mao nga gitawag og mga tawhana. Kapila to gibalik-balik ha. Ang libro nga tawag ining gisulat ni Gregorian Society dili na sa Katoliko. Secular book na. Pero unta dapat pod kung mutuo gid na sila mga secular books, anong di mo sila mutuo sa giingon ni Gregorian Society? Ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Nganong ilahamang surambawon o nganong ihamang surambawon ang word nga change gigamit sa maong gitawag og libro nga ang buot ipasabot ni Gregorio Saide to modify. Di ba? Baka kung gini mo mga tawhana. ko nagtuo sa Santo Papa o kini otoridad ni nila nga sila So daw, otoridad nila. Taka ang mga tawhana na eh. Taka. Wala mga higala megsoon. Pag mag-vlog ning ato ang amigo, magbutang mo question sa inyo hang tawag ining pangunahuna nga naman tungod sa hinungdan nga madelikado ang ato ang tawag ining kalag kung mutuotan niya. Nga naman tanaw wala gud bisag simpleng libro di kasabot. O di ba? Continue na to. matod pa adunay pag-usab kung unsay nasulat sa Biblia. O si adunay pag-usab ni tuo. Pataka lang gyud. Sagad gyud ka. Ang giingon sa mong libro, ang mga Katoliko nagtuo. Ang mga Katoliko nagtuo nga ang Santo Papa o kanang gitawag og Roma makahimo sa pag-usab kung unsay gisulat sa gitawag o gabalaan kasulatan. So kanang word nga pag-usab din na unsa may pasabot ana. Same sa tawag ng libro nga imuhang gi-quote, modification man. Dili man change nga naa si mong una-una nga guwag tango na ilisan nimo nakasulat sa balaan kasulatan. Wrong, mali. Mali. Na example si Gregorio Saide. Pagkabakakon gani mga tawana. Nga Sige. ang Biblia sakto kaayo ang Galacia 1:7-8-9 nga bisan kinsa nga magwali sukwahi sa mga ginawali ipatunglo siya. Sakto. Ito ning tan-awon bi Galatia chapter 1 verse 8. Sa gingon din ni apan bisan og kami o sa kaanghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyog maing balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. So pag naay gitawag og mga butang nga magtudlo gani nga lahi sa gitudlo sa mga apostol matinunglo na. For example, unsa man ang lahi nga gitudlo? Kala daw si Ellen G. White propeta. Di ba? Kaya niya mag-apil-apil mo sa adlong ipapahulay nga wa mo ilabot. Lahi man na nga pagtudlo ninyo. Dili man na mo gitudlo sa gitawag og mga apostol. And at the same time, pag musulod ka sa adlong ipapahulay, dili ka putol dito sa Judaismo. Sa Judaism, 70 Adventist man mo. Ikan mo sa mga Amerikano. 9. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat matinunglo siya. Kana bang pagwali nga si Ellen G. White propeta nadawat ba na gikan sa mga apostol? Kana bang pagwali nga sula eskriptura nadawat ba na gikan sa mga apostol?
kana bang pagwali nga ang writings ni Ellen G. White mao ang mo confirm or mo reaffirm kung unsa nakasulat sa balahang kasulatan, nadawat ba nagikan sa mga apostol? Bag-o man lagi giimbento sa mga Amerikano. Kasi naego ron. Kamoy naego nga tinunglo mong dagko. Kamoy naego. So again ha, kanang word nga change nga gisulti ni Gregorio Saide dili nang naasi mo na Mr. Alado, dili. Nga naman kay naman si example god. Okay lang ang tagwa sa mga example ba conclusive. Kasi may example iyang gimodify ang iyang kuan. Gi-clarify ang iyang tawag ini nga gigamit nga word nga change. For example, paghimo og kining mga imahen pag-allow sa Santo Papa sa paghimo og imahen ni Kristo ug sa mga santos. Oh, modification ba na? Dili man na tawag ining pag-change. Ngano man kay ang meaning sa change, dili lang kay pag-alter, kung dili pag-modify. So, based sa libro contextually, gigamit ni Dr. Gregorio Saide nga tawag ining nag-modify. Ang pagtuo ka yung change modification na. O tinuod man ka na. And according sa tudlo sa simbahan Katoliko, so mas tudlo niya bawal magtudlo og bag-o. Dapat kung magtudlo ang mga Katoliko dapat in agreement. Again have defined that those matters must be held which with God's help they have recognized as in agreement with sacred scripture and apostolic tradition. Mauna. Mo ni official teaching sa mga Katoliko. Gideklara na ni adtong 1878 sa panahon ni Papa Pio IX. So kining gisulti ni Mr. Alado binutbot ni mo na. Tuo mo ani niya mang impierno ginatong kalag. Tuo mo ani niya. Sige. So ayun na. So ato ang natubag ning ato ang higala nga si Mr. Alado. Direction na tong video. Okay lang unta. Okay na unta to nga tawag anang nag-react siya pag sa naghatag og kada bitong mga puntos ba nga igol lang sa nibasa wa sa naghatag-hatag og kini bitaw nga iyahang konklusyon kay mahulog magud na siya nga argumentum ad verecundium. Dili man siya authority nga mo interpret na. And at the same time kung mo interpret ka makakabuot kag tamang interpretation dapat imong sabton siya contextually. Kaya kung hindi ni mo sabton contextually, suppressing the facts na. Diba? Okay?